Kaila ka ni nga tao? Tama, siya ang nagkanta aning Heya from the Outcast, ang isa sa mga jam ug makasayaw gid sab ka sa beat aning kanta atong early 2000s. Buto-buto ra gud ang agis tukin sa silingan ng mga tindahan ani. Pero kabalo ba ka nga bisag grabe na tug sayaw jam ani nga kanta, ang lyrics ani is medyo dark ug dili gid sab ka malipay sa meaning ani. Tara, istorya ta. Heya ang first ug pinakauna nga kanta nga nakaabot og 1 million paid downloads sa iTunes. Ga-maintain sa standing nga top 100 for 9 straight weeks. Nakadawat sab ni Grammy Award for the Best Urban Alternative Performance atong 2004. Walay duda tungod ni sa happy vibe nga dala sa kanta. Ug nindot gyud sa paminahon. Kung baga, this music will literally move your feet. Pero og sabton ug himay-himayon nato ang lyrics sa kanta about day ni sa giving up. Nagsugod ang istorya sa sugod pa lang nag-ingon nas Andre 3000 nga di gyud siya binuangan sa iyang chika kay love gyud kay siya ni. Pero ang tinuod sa iyang hunahuna nagi doubt nga faithful lang ni siya tungod kay di siya ganahan nga mag-inusara. Makaingon na lang siya sana all sa iyang parents kay sa ilang relasyon di ay naglibog na siya unsaon pagstay sa relasyon nga wala nay gugma. Pero tungod sa artistry aning mananap nga Outcast, di gyud nato mapansin ang lyrics. Pero digging deeper, klaro kayo sa lyrics kaya nagpretend na lang sila pero kabalo na di ay sila nga both side dili na happy sa ilang relasyon. How sad. Pero nga nung wa nato na mabantayi. Mao ba ning giingon nila nga if you're happy, you enjoy the music? And if you're sad, you understand the lyrics. But Andre 3000 just wanted us to vibe and jive to this bibo nga kanta to mask the darker meaning of the song. Ingon pa niya diri nga line, Y'all don't wanna hear me, you just wanna dance. Ug nahimo gid niya. Kay syempre, labi na tong time nga wa pa internet, dili kay taka-comprehend sa English, labi nagpaspas nga kanta. Pariha aning heya. Enjoy lang tas beat nga wa takabalo sa tinuod nga nature sa kanta. To the point nga iya na yung dimension sa kanta nga di gyud siya gusto nga i-level up pa ang ilang relasyon. Murag para sa iya, lingaw-lingaw na lang ang ilang pagpanag-uban. But wait, naigihatag ang Outcast sa ato ang mga listeners nga mensahe if naay nani nga mahitabo sa atong kinabuhi. It's about getting out of a bad or toxic relationship. Nga wala na sense nga mustay pa kung dili naka-happy. Ug ang love medyo nihupas na. Kung di naka-happy, hawa na diya. Grabe ka genius nga kanta from groovy beats, joyful music nga wa na ta nakabantay sa true meaning sa lyrics. So kung naa ka karon sa isa ka complicated, unhappy, toxic relationship, peace out, yo.